Gikatakdang ipahigayon ang Walk with Jesus ugma sa kadlawon isip opisyal nga pagbukas sa 461st Fiesta Celebration ni Senyor Santo Niño. Ang report ni Alan Domingo. Sama sa naandan, gipanglantawan nga dagsaon sa maributo ang tinuig nga penitential Walk with Jesus ang opisyal nga pagsugod na sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Duha ka oras sa dili pasugdan ang prosesyon, ipakatap na sa Philippine National Police ang mga peacekeepers uban ang mga force multipliers. Sila magsiguro sa kahapsay ug kalinaw sa dakong kalihukan din dunay mga pulis nga magbarog tag 5 metros sa ruta sa prosesyon. Alas 4 sa kadlawon gidagdag magsugod na ang prosesyon gikan sa uptown area padong sa Basilica Minore del Santo Niño. 100% ready na ta sir sa Cebu City Police Officer. Okay, pila ang police nga deploy for tomorrow sila? We have 543 number of personnel sir to be deployed tomorrow sir. Sa Cebu City Police Officer sir. Wala pa ilabot ang Joint Task Group Cebu sir. Gidasig ang mga ributo sa dili pagdala og mga mahalong butang nga makadani sa pagtagad sa mga tao nga dunay daotang tinguha. Gidiscourage usab sa mga organizers ang mga tao nga magdala og backpack atol sa mga kalihukan sa Fiesta Senyor Ilabina sa sulod sa Basilica. Gipanghimugatan usab sa kaparian nga mutuman sa pagsulob og biste nga haom sa kasaulugan. Let's dress for the occasion, no? And let's dress according to our conscience. Mao ra gina siya nga kung kaya nato magsulubog formal when we have our graduation, etc., why can we not do the same when we go to the church? Among ginahangyo ang publiko na atong likayan ang pagdala og mga backpack. Although wala man ta kung outside the basilica lang, wala mag-ingon na kanang personal na kanang check up, no? Checking up, but this will asa ako nagingon, that would be an added security concern sa Inigabot sa prosesyon sa Basilica ipahigayon dayon ang una sa siyam ka adlaw nga novena mass. Kutob lang sa 5,000 ang capacity nga maigo sa Pilgrim Center. Katong di na maigo, mamahimong sa gawas na lang sanglit aduna may maimuntar nga mga LED wall. Sa Plaza Sugbo alone, we have 4 LED monitor set up. Unya ang kaning sa P. Burgos side, kaning sa may BPI na usa diha. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.